Maayong hapon kaninyong tanan, karong nga Biyernes sa hapon, Enero 12, 2024. Ani ang lakat sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon sa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon ug ang mainiton nga hangin nga gikan sa Pasipiko o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa bambahin sa atong nasod. Ang panagtagpo sa duha ka hangin nga mao ang amihan nga hangin nga mabugnawon ug ang easterlies nga mainiton nga hangin nga maoy hinungdan nga adunay shear line nga ning apekto sa silangan bahin sa Southern Luzon. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island diin makasinati og usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa amen ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.6 ngadto na sa 32 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong gabii sa alas 10:57 nga adunay sukod nga 1.3 meter ug hunas ugma sa kabuntag sa alas 7:55 nga adunay sukod nga negative 0.4 meter. O wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte o ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang ugma sa buntag sa alas 5:58 ug mosalop karong hapon sa alas 5:33. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.